tawag atos Manilin kay pakabaan to na tong jacuzzi og tubig. Burn out masagod. May pa. Len! Tawag. Len! Yuhu! Marika! Marikara. Saan mas Marika ra? Sa Manilin. Nga naman, ma'am? Wala, gitawag ka na ka na mo dire para mo balik og lakaw dito. Ay, nga mga pa, sir. Ano, wala ka na. Dili! Ah, Unsa to imong sugo? Unsa to? Pakuti ang jacuzzi og tubig. Oh, hakote to ang jacuzzi. okay. Layo araw ba sa kuan, ma'am? Uy. Wala man Hindi ni. pwede unya na lang tukon na nigagas. Unsa may hakutan nimo nagagas? Pero kung maghakot ini agas, galing agas naman. Oo, dahil. Hinay-hinay lang, wala man ingon na pinalia og puno. Hinay-hinay lang niya. Oh, hinahinay kinahanglan usay lukdoon, duhay bitbiton ug usay babahon para dali tong puno. Ganar na siya. Wala man tayo lang haputanan, ma'am, sir. Naiplanggana dito ay sige reklamo Manilin. Natay planggana Palitan dito. pamagi. Oh, planggana dito nga katong aluminum o katong Bildo. bildo galon nga galon sa ketchup. Ah, sige, sir. Karon Karon daghang tayo, galon sir. sa ketchup dito Manilin. Oh, karon galon dayon, sa ma'am. mantika. Oh, wala karon dayon dili kay ugma. Karon tayo, Unsa? makahumol-humol lang mo. Oh, Ano na, sir? dili. Mari, anong lite? Ano sa kanya? Uy, ano kasi? Ano ba kaya rito? Ano ba? Di ba si Manilin ba? Ano yung kuwan ay gal salsa? Bawa anak niya, ay gali naman siguro ka. Yung na, uy. Kasi ano ba, ma-stress niya. Kukang iparis. Sabi di kalis na. Ano ba mo na siyang buntag hinakot? Ito mo na. Uy, yung mantaw na niyo. Uy, kabong gambay ka na siya glawas. Ako yung ano, di kong musig alsa-alsa. Uy, tagak pala na itong usa ka kuwan. Kamot. Buong si shoot, ano, sige mo na siya balik-balik. Nga, unta. Baka ni ba? Mo gamian kay kung ano yung oo, kana o. Uy, Manilin, lingkod na rin. Kapoy mo, ulit mo sigtan. Uy, magsige ka, balik-balik ay. Basta, kaya di siya among gitan-aw din yung ba? Uy, ako mga amo, uy. Ulo, tulog din sulod. Hala ka lo, uy, mantaman eh. Magaligo ko sa jacuzzi ko na, ay, puto sina, imong amo, mga ligog jacuzzi, unya gipahakot ka? Okay, burnout man, uy, agas. Nung sa man ka, uy, kaluwi sa dimo, uy. No, sa guna imong amo mo, may kaligog burnout. Mau gani akong giinay nga unya na lang agas. Waday laki sila katabang. Wala ako rin ito kay mga kuripot, di kaayo. Kipaw pa mo, no? Di na pure dato. Kung ko lang siya ko nakinahanglan o kwarta, di jud ko, musuot anang magti-ayo na kay bukod sa kwartahan to sila. Sus, mga kuripot, kaayo. Ako pa ni mo. Kuha na ka ng resign. Ay, di sa pwede mo resign. Uy, kinahanglan lagi kwarta lagi. Ako pa ni mo. Uban na lang Agwanta. ka sa kung trabaho tag-bar. Ay, di lang, di lang ko ano. Usa ka gabi eh. 2-5. Ay, di lang ko ano. Ayaw lagi. Nyalay po ng tip. Ay, sus, ayaw lang daon ayaw man lang ni kung mo. pananakit. Di ko madadya ka sa kultura pandaan. Bagsak ko kudaan. Uy, Ani lang ko dili ani man pamilya ang basihan. Jud. Unsang di ay Performance man. Condition naman na. Performance. Oo, no, mo na performance. Performance no? ba nga? Ano? Performance. Ay, di lang ko eh. Ako tahonan ako na akong mga amo eh. Sa mga ngitad kinagbatasan. No, lagi. Ikaw, bitay mag-antos bitaw. Bahala ko Lagay, eh. bahalat na lang. Mga ngitad. Sus, ibaw pa lang mo. Ganda ko mga amo. Magkaon sila ilaha. Kung ba ang ako ay taon buwan. Uy, di mo silbi na nako Hinugo eh. ko dyan kayo mo. Pag gani, pag human ako sa akong usa ka trabaho. Mulingkod pa lang ko. Wala, nagtawag na. Nagdagda ko nila ang baba. Malilin! Len! Di na magsilbi. Ako pa ni mo. Hiluoy na. Ayaw, Ayaw, sad. Ayaw. Kasata na ako. Magpiso, Ayaw ana. mo ang kriminal na unsan ka. Ulikis. Ang atong itambang niya, agwanta. Eh, nakinahanglan man ka. Hala ka. Kami Gisa, di Sige lang. lang. Buhay anay. Agwanta lang sa kagaron. Kay basin pohon, agwanta lagi hapon kay. Kamu tuwa agwanta lagi hapon. Pero Gaya sa tuno puno o may pagiging na to paspasan. Asa sa kato nagkabo basig tuas at siguro to sa kansamuroy gakabo. Jarang kaya kung mapas ano tanawon. Ko, awa dito. No, nalibog. Di ko ikaw ni Mamanilin. Oy, ugi ka po na. oh, jud undang. Mo talaga gamit ang chupita ko. Undang jud ay kay Sa man yung mga amo, mga special. Mag-antos pa magkana nila yung mga batik magbatasan. dili mo sa special tarong sa panutok mga kuan lang. Sa mga Hindi naman sila tarungat mo. Gani, mga hilason. Mao di ay. Dili, oy, Maayo di Eileen. Bantog rang dugay kay kanahuman dito, perti pang gamaya dito. Nanaot pa gyud ka, napay hinakutan nimo pating gamaya. Kini pa gini mong gistoryahan nga kanang mga ano yung mga banggitan direng mga way klaro diri ning lugar ah. ay sir, Takda na po ka. yung pahuwiram ko kadi. Ay oo kadiyot bitaw. Ayo, Mga kadiyot to mga usa ka oras ra no. Oh, naali ka lin. Oh,
Naay mo de ka niya ka. Kami wa pa kabantay nga naa mo diha. Gani ka ko dire. Hindi na, wala problema na ko. Wala ko kanang istorya, wala ko istorya pagawas. Mo na imong amo buotan lagi niya. Gaw po kay mo. Eh, bawa ko na. Hello, sir. Sir. Hello. Marag karon na lang kakutob ha. Ito na lang og uli sa inyo ha. Oh, daray magpildo. Ay, so sir, kung unsa mo tayo mong nadunggan, sige, di lang natin. Dili, dara. Ay, sir, nakinumdum ko sila, punon pang dito na po. Ang bining balde. Ako na yung hakot, dara. Ang bine. Ay padaka akong tingog Manilin. Ha? Sir, Ay padaka, bisig na. Sir! May ani ka kadako niya, igo ka sa kukumo. tihik mo dun ka sir. Oy, unang katuig, 1,000 ra imo nga gipahatag na ko sir. Unsa? Bentang tuig. Ah, tihik jud ka sir, tihik.